mayong adlaw kanatong tanan ani at karon diri sa munisipyo sa Maigo, Lanao del Norte. Usab na diri ang venue karon gipahigayon diri sa Barangay Labuay. Kini ini masaksihan karon dinhi sa kilid. Mao kini ang mga beneficiary sa tupad o sa dole nga gi-release dinhi sa Barangay Labuay. Diri ang venue. Usab pasalamat usab kita no sa ato ang Provincial Governor Angging Quebranza de Maporo, Congressman Khalid Quebranza de Maporo, usab ng ato ang Provincial Liga ng mga Barangay Federated President din sa Provincia sa Lanao del Norte, na mao si Board Member Joseph Neri Jr. Usab no nga ni suporta usab niini. So magpasalamatan usab kita no sa Dole Region 10 usab ang tupad nga kini mga beneficiary nga naa karon diri nga inyo masaksihan. O kini ang mga market vendors dinhi sa munisipyo sa Municipality of Maigo, Lanao del Norte. So salamat kayo Governor Angging Quebranza de Maporo, Congressman Khalid Quebranza de Maporo, usab no sa ato akong Liga ng mga Barangay President Federated dinhi sa probinsya sa Lanao del Norte, Board Member Joseph Neri Jr. Pinalanggang Senator. Kinsa gani ang Mr. Malasakit? Senator Bongo. Atong pagpakan sa pamaagi po sa pag-approve ni Gov. Angging. So naghimo kog letter, then gi-approve ni Gov, gihatag na mo ni Senator Bongo. So karon na-approve. Atong pagpakan si Gov. Angging. Si Kong Khalid Quebranza de Maporo sa ilahang referral o pag-approve sa letter. So kuni akong kapad karon isa sa beneficiaryo sa maong gipahigayon karon sa Dole of sa tupad dinhi sa munisipyo sa Maigo. Ma'am, unsa may atong ikasulti nga ikaw usa nung nahimong beneficiaryo niining tupad og sa Dole? Ang kaistorya na ko anak tabang ina mo sa mo among kalisod dagdag ko na sa among puhunan kami maayag mga pindakan. So papasalamaton gayud kita ma'am no, kisa atong pasalamatan no, mohatag kita pasalamat ngadto sa probinsya labi na sa Dole ug sa maong sa tupad nga isa ta nga maong napili no, kumbaga nabutang nga usa ka beneficiaryo sa maong Dole o sa tupad sa mga market vendors dinhi sa munisipyo sa Maigo. Ako nagpasalamat ko ni Angging de Maporo o ni Board Neri o ni Bongo. Ako ikong pasalamat kung kalimot na ko sa uban. So dakulan ko pasalamat nila nga nakatabang sila sa namo nga diri sa mga ayuda nilang iban. So isa lang ma'am, isa ka mensahe isip usa ka market vendors dinhi sa munisipyo sa Maigo ug mensahe usab no nga makapaingganyo makapa-encourage sa imong mga kauban dinhi sa market vendors dinhi sa munisipyo sa Maigo. Ako mensahe nila nga kung makadawat sila sa kwarta dapat ipahalo nila ang kwarta nga dili gid nila ingon nga palit-palit lang sa dinana ang kinahanglan sa tao karon mo ay ato ang gamitan nato ana. Salamat kayo man. Pangalan nato palihog ma'am? Maria Leonora Teresa Tumaro. Okay. So salamat kayo no, usa sa market vendors dinhi sa munisipyo sa Maigo, usa ka beneficiaryo sa maong tupad o sa Dole nga karon gipahigayon diri. Usab no, once again mapasalamaton kita ni Governor Angging Quebranza de Maporo, ang atong grabe ka supportive tayo nga gobernadora dinhi sa probinsya sa Lanao del Norte. Usab no ang usab nga ato ang Congressman Khalid Quebranza de Maporo. Usab no ang karon nga naa karon diri mao ang Dole, usab ang ato ang tupad. So mapasalamat usab kita sa ato ang Provincial Liga ng mga Barangay Federated President Board Member Joseph Neri Jr. Salamat kayo board no nga sa imong pong paghatag ug suporta labi na gayud po dinhi sa munisipyo sa Maigo.
ganahan si Gov Anging Quebranza de Mapuro. Bahala gitagahan ka ni Senator Bongo o cash assistance na pagigihapon siyang ipahatag sa inyuha. Kauban nato ang staff no ni Senator Bongo from Davao, ma'am. Yes. So ma'am, unsay atong experience dinhi sa munisipyo sa Maigo kabahin sa paghatag og mga ayuda ni Senator Bongo karon nga inyong gidala karon diri sa munisipyo sa Maigo. Labi na gayud no sa tundanan ni Governor Anging Quebranza de Mapuro, and of course si Congressman Khalid Quebranza de Mapuro sa mga atong aktibo ug kayo nga Liga President sa probinsya sa Lanao del Norte na mao si Board Neri. So ma'am, sa ato ang ika-istorya karon ma'am, experience nato dinhi sa munisipyo sa Maigo. So, una sa tanan, no, mapasalamaton kaayo mi sa opisina ni Senator Bongo sa inyong init kayo na pagdawat sa mua karong adlaw. And mga kung yung naobserbahan no is sa among gamay na mag-istorya ni board is unsa gyud ang iyahang pagpaningkamot no na kanang ang dili lang ma-focus gyud diari sa iyang barangay ang benepisyo na makuha sa whole municipality of Maigo. Yes, Maigo, sorry. And also, kanang bibog yun kayo ang mga tao nakita na ko kung sila ka thankful and malipayon din sila sa pagdawat sa ilang tupad karong adlaw. So, of course, as mentioned na ko kanina fund di mababagikan sa opisina ni Senator Bongo kung wala po ang pagpaningkamot ni Board Neri and of course ni Dong Anging. So, kato lang, daghan kayong salamat and enjoy kayo silang tanan. Ma'am, thank you kayo. So, si ma'am, pangalan na to ma'am? Jel Gutierrez. Ma'am Jel Gutierrez, ma'am, thank you kayo. Ihatod ang amo ang mainitong pasalamat ngadto ni Senator Bongo sa iyang paghatag niya og ayuda dinhi labi na diri sa mga vendors diri sa munisipyo sa Maigo. And then of course no, mapasalamatan usab kami nga si Senator Bongo, grabe gyud ang hatag ng suporta dili lang sa munisipyo sa Maigo, dili sa probinsya sa Lanao del Norte. Thank you kayo ma'am. And then mao kadto no si Ma'am Gutierrez, ang staff ni Senator Bongo ni arigi sila diri aron sa paghatod no sa mga ayuda, mga programa, proyekto ni Senator Bongo nga matuman gayud dinhi labi na gayud sa probinsya sa Lanao del Norte. Mayong hapon kanatong